na ay mga panultihon nga mahinumduman ako sa mga katigulangan moingon dayon giluto sa iyang kaugalingong mantika. Kasabot mo ana nga idiomatic expression nga Cebuano, giluto sa kaugalingon niyang mantika. Ang adobo ba, di ba? Sa una, karon ang adobo karon baboy di na makakaluto, imo naman butangag mantika para maka-adobo ka. Pero sa una, iditso rin nagbutang skwale niya or kaha niya, ditso kag ukay, ang iyang kaugalingong mantika mo'y muluto niya. Kasabot mo ana. Awa mo kasabot no. Kana bang ang atong kaugalingong binuhatan maoy mi patay o mi pabugat nato or mi hurot sa atong mga kalipay o kalinaw. Marabag gipaagos ta, gipaantos ta tungod sa atong kaugalingong binuhatan o panghuna-huna. Nya karon si Kristo misulti og unsay maka pahimo natong miserable basta ato ning tugutan. Una, ang paghigugma sa kwarta. Gisgutan naman agahapon, karon sumpay man eh. Ikaduha, kanang magsigitag kabalaka unsay atong kanon, unsay atong isulob, unsay atong puy-an, kanang gitawag natong basic necessities. Kanawang maghuna-huna ta ana ba, magsigitag plano para ana. Mao na nga kusog na kay tang mo kwenta kung pilay atong kwarta, nya mabalaka na ta napabatay bugas sunod adlaw, labi na karong gakrisis na. Balaka na kaita hangtod maapektuhan na ang atong pagkatug, di na kaita relax matug, ang atong batasan dali na kaitang saputon. No. Naunay na ka sa imong kabalaka. Kanang kabalaka iya ginasiyawa. Timan gina ninyo ha, ang kabalaka iya nasiyawa. Ang gustos Ginoo ingon siya ay mug kabalaka, di man kita niya gustong pabalakon ini kaugma. Siya ayaw mo kabalaka sunod adlaw. Na naman gud nay gigahin nga grasya matag adlaw, pero naa sa nay suliran matag adlaw. Matud pa niya, ayaw na lagpuni ang suliran karong adlawa. Kay ka naman kung kabalaka, future ang imong gihunahuna. Gahimo kag problema para ugma og sa sunod nga mga tuig kaha. Nya imong ipuno na karong adlawa, doon na guroy problema. Nya ang katong problema nga wa pa moabot imo tong kwaon ipuno nimo karon. Nya napagi kabuang siyawa, pahinumduman pagyud kas problema nga miagi na ipuno pagyud karon, deporte bugata. Mao na nang ma-stress na ka. Moingon na ka, grabe gyud ang akong stress. Kinsa may gahimo ana? Ikaw. Mao na naunay kag luto sa imong mantika. Ay mga naong ninyo ay mga mabalakon kayo. Mao nang di na lang mo kapalit og slot. Kay magsige naman mo gingon nga, uy, ug ipalit ni, unsa na lang ipalit ugma. La, mo na. Mo ginaisagad mahitabo. Ayaw, palit ko tang kakrisis aron. Anong naong, anong paria si baligyag slat. Ano? Niya hangtod, magsige na mo gunahuna. Ayaw na panganak. Niya, mamalit og pills, mamalit og kondom. Niya, dili din na gasto. Gagasto ka para imong butangag virus ang imong lawas, anang mga pills, kanang mga chemical imong giinom. Nya kanang kondo, makadugang mo nas kabalaka, hashtag mabuslot, hashtag matangtang, hashtag masipyat. No, ana, magdugang sa nagbutang sa nagkabalaka, bisag unsa, ayode, kanang mga anti-palaygit, kanang laygisyon, ang linaygit nga tao, mausabay na ang iyang mental, na ginay changes sa iyang mental, kanang kuan ba? Panghuna-huna, either mahimo na siyang promiscuous on sexual activities, kanang ligated o kanang gibasectomy. Mo saka ang iyang
desire for sex mo na nga magbisag kinsa nalay iyang kana ganing hilabtan o bana man na siya na basiktomi manab tatag basiktomi alam siging tira ng kinsa na dihang mo paduol niya ang babae sad ganang laygit nasa inauyo na siya laygit bitaw basta di lang masakpan di na basta ko mamabdos ala tira may ni makatilaw tag lain-lain mausaba ang mental framework ang iyang moral stand tungod atong palaygit ang kuyaw ang hasta pare mausab ang sit up mo nabitay pills nabitay kundo ana mo na ingos Kristo ayaw mo anang kabalaka unsaon man salig mo sa inyong amahan nga atuas langit giatiman man kay nang mga langga matud pa niya nga wa gid na magtanom wa gid na mag-ani giatiman kada adlaw giatiman kita pakaha nga iya gitang mga anak di tanya atimanon di ba ano mo diyang sige man mong bangko mga naong gid ninyo so simba-simba ako sad misa-misa kita manggoy nagpakaginoo kita manggod mo'y nagsigig paningkamot nga moatiman sa atong kaugalingon mga hambugiro mga itastanan mo na sa unang pagbasa kadto si Huas giluwas man to siya ni Huyada katong pare pero pagkamatay nas pare nga nagluwas niya gikan atong Atalya nahimo na siyang hari purti na sad niyang buguya ang anak ni Kuan ni Huyada nga si Zacarias nga mibadlong niya tungod sa iya nasang daotang binuhatan sige nagsimba ng mga Diyos-Diyos iya nasang gipatay tungod kay di siya gusto nga sultihan siya unsay angayng buhaton kay iya nagyong gihigugma ang mga butang sa kalibutan wa na siya mahigugma sa Ginoo nga naghimo niyang hari unsa may resulta agisong sad siyang laing hari gipatay gid siya diha mismo siyang higdaanan na usay mabalaka ta bisag gahigda na ta di ta katog daghan kay rong gahigda di katog mag-inom nag sleeping pills kay bisan des imong higdaanan gipatay ka sa imong sala o sa imong kabalaka kamo karon lingian na imong tupad lingia ba ing na wa ka mabalaka wa kay kabalaka ang uban mabalaka lang bisag mo puti lang ang buhok balaka na kaayo patina dayon patina ngano gutaw naingon ana man ka hastang kilay mabalakas mga kuko grabihan naman sa daana mas stress tungod siyang buhok nga wa mariban ang uban mas stress kay wa nay signal way wifi wa nay internet mas stress di gyud ka kapundo bisan na lang mga usa ka adlaw nga way kuryente way wifi, way internet, di ka himog mga butang nga maayo, ratol yung kaistanan, kay wa na'y load. Mga asawa, maratol kung di na matawagan ang bana. Sagda ito Total, ug mamatay ito. Kuan man gina, ipahibaw man gina nimo. Nya sagda isag to mamatay, mo uli raman gito, bisag pila pa kaadlaw, mo uli man gito, mga usak simana, mo uli gito matagbaw man gito dito kuan sa pikas balik raman na ay na pagsigtawag ay na pagsigratol wala unsa niya nahitabo ay sos inyos ra na kusog kay ron atong social media dali ra kay nastanan mga og maligsa na pananglitan or giatake na dito sa motel tungod kay namatay ibabaw sa kamay naramay uban mamatay ibabaw sa kamay o Jesus inyos ra na kay ang security guard sa motel moingon man to nga oy di ay namatay dire pagtanaw ID pare ng ID ang guman ni kuan sa man ni siya di ni pahuway ba kay wa na lain ka itul so inyos ra man gunagod karon pang panahon na dali kayo kanang naay maligsan katubitang security guard nagituyo og bundol sa katong SUV unya pagkatumba latayan pagisligid ay so suway wa kaabot ganig usa ka oras wa na viral na
Pwerte, bisag asa tago ang driver, sakpan gani, daghang iga picture. Mga tao karong galakaw, pulos gadag cellphone, unya gasigig live, sigig live. Ang nga buangon karon di na magtanaw dan, ni ako ron diri sa kuan siglakaw. Pagkakita na naligsan, ana sa dayon, awa na kuha dayon ka. Malipay man to sila ato kay kani viral ni ako makaunag post ani viral dayon ni. Mo na pare mag-holding hands ug ang madre maglakaw ana picturean dayon. Dali kay ma-viral naratan-awa pare ug ang madre holding hands. Wa dila kay bao nga senior citizen da itong madre nya giagak intaos pare. Giagak ba kay lisod naglakaw. Lisod na sa kakita kay gidiabetes, gikatarak. Mo ditong ga-holding hands ug ang pare ay picturean ang likod na tanawa pare. Mura man ni Padersiano ni ha. Na ay kabalaka eh. Nya ikaduha nga atong sulti kanunay kaning atong tubag sa Salmo, sa kanunay ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Kining kaniya mao ni ang Ginoo. Atong ampingan, ato din ang responsibility ang pag-amping sa iyang gugma. Kay kining iyang gugma gihatag ni niya nato. Matod pa ni San Juan sa iyang sulat, first letter of John, chapter 1 ko kay bao, ingon siya, ang kapasidad nato sa paghigugma sa atong isig katao, sama sa paghigugma sa Ginoo nato, posible gid na. Kay dili man kita maoy unang nahigugma sa Ginoo, siya maoy unang nahigugma kanato ug iyang gipaambit nato ang iyang gugma aron magamit nato paghigugma sa uban. So unsaon man day pag-amping sa gugmas Ginoong ni anato? Gamita kay kanang gugma ko dili na gani na gamiton, mamatay na siya. Love is always active, not passive, not dormant. Mao na ha? Nang dumigi na did agani ka mahigugma, mamatay ng gugma. So mamatay ng gugma. Unsa may makamatay sa gugma? Kung di na nato gamiton. Muna ang tao nga mabalaka, di na man na makagamit og gugma. Di na siya kagamit. Mao nang mamatay ang iyang kalipay, ang iyang kalinaw, ug ang iyang gitawag og ka-relax. Mawa dayon na kay wa na may gugma diha niya kay nabalaka naman siya. Di ba? Ang gugma di man gina mabalaka. Matud pa sa 1 Corinthians chapter 13, love believes all things, accepts all things, endures all things. Love is eternal. Very active. Yan na, basahan ninyo 1 Corinthians chapter 13. Na ang tanang activity sa gugma, love is patient, love is kind, love, no? Pertigyud ka aktibo. Pero mabalaka na gay ka, wa na jud kay gugma ana. Tanawa ng bana nga mabalaka sa iyang asawa. Unsa may mahitabo, siloso kayo. Makig-istorya lang ang asawa sa pari, dudahan dayon ang pari. Muhisgot lang ang asawa sa ngan sa pari niya magdaig-daig, dayog kusmod ang naon. Naon sa man kadiha, nga liminister manunta ka. Kusmo dayong naong, siging hisgotan ng pader. Saan? Keras kang pader. Nabalaka man. Pero nahigugma siya, maingon dahil na siya, bitaw day. Nindot ginas pader mo, kuan. Saan? Bisag kung sa lang, nagihisgotan si mong asawa, nga nindot sa pader. Mo support dayon ka, malipay sa ka. No, manyag maghisgot ng imong bana ni Mari. Mari, bigot pa man ka ito. Dahil, paparihara man tamog edad, ay may maguwang ninyo yan. Maguwang manggod na siya nako. Siya, mura lagi hugot pa kay siya angay, ikaw, iya na kistanan, nga naman eh. Niya, masilos dayon ka. Masahan, kagusto ka? Ayaw. Og nahigugma ka, mayon ka, bitaw, gigasahan po siya sa Ginoo og maayong panglawas. Muna, malipay punta. May sad, no? Kaya nakakita sa ka, congratulations kay ang imong mata, wala pa say katarak, kakita pa ka sa kabigot ni Mari.
O niya, mag-away mo na. Naa ang kalinaw, naa ang kalipay, naasad ang kahiusa. Huwag maunay gustos Ginoo, dili ning sigig kabalaka, hangtod lang mahimutang daw, mahimo na tang isog kaistanan, mo nang maggubat, sige nang gubat, sige nang linibakay, kinihaay. Unya napaka mo'y mahimo ana. May pang mga langgam, sige ran lupad-lupad, hangtod mamatay. Nya magkadungan-dungan naman sa tagkamatay aning mga langgam. Pero mga langgam malipayon nga namatay kay siging lupad-lupad, ang mga buwak siging bukhad bisag mamatay kasunod adlaw, ang mga balili siging buswak bisan pag mga matay sunod adlaw. Mura-mura raman sa guta, magkadungan raman sa tagkamatay ana nila. Wagi siguro karon ini human ninyog simba, abot dia unahan, maligsan mo sa balhabal nga nahaybol. Maligsan ka sa balhabal nga nahaybol ba? Nya matakilid ka, nya human maparok imong sa lansa nga naas lubi. Mo turok, mo tusok diri. Wa na ugma, wa na. Weak mas na sad. Ay, gani mga pulis, mga to ay durugista dito. Ikaw na rago na ninyo, kana ganing itrap na ninyo. Oy, maumonoy gipusil sa durugista. Perting pataya. Diya sa konsolasyon ay si kuan to kong gimisahan. Patay batanon pa kay pulis. Puparihara na mga buwak kani mga langgam. Nyawa malagi na sila mabalaka. Nganong kita perti mo natong kabalaka. Na pamalit mo slat. Gamay ra bataghalin gahapon. Ay, 71 ra atong halin pero okay na kay nang 71 kaslat. So pagpaka na to ang namalit. Nani sila, pwede na ni sila mga matay. Nganoan, relax kay ni palit para sa simbahan, para sa Ginoo, dili para sa kaugalingon. Kada adlaw para nako, grasya. Og makapamaligya akong slat karon, grasya. Og mahalinan, grasya. Og mamalit mog slat, grasya. Og di mo mapalit, disgrasya. Bitaw Sige na, nindog na ta.